Pusong nasikop sa kapulisan ang suspek nga nang hostage og babaeng mabdos pasado alas 3 sa hapon, Pebrero 24, 2026 dito sa Purok 1B Poblacion Dagkagan, Bukidnon. Ang suspitsado giilang si Robert, 41 anyos, Minyo, jobless og residente sa Purok 6, Quarry, Barangay Bulukaon, Kitaw-Taw, Bukidnon. Subay niini nitaho sa kapulisan ang kapitan sa Barangay Lourdes kalabot sa maong lalaki nga gialigahang nangawat og prutas nga avocado sa may Purok 3, Barangay Lourdes, Dangkagan. Dugang pa nga una nahitabo ang pagpang-hostage, ang suspect gidala unta sa kapulisan sa ilang istasyon tungod sa maong reklamo nga pagpangawat og prutas. Apan dihang pasulod na unta sa gate sa maong istasyon, nakakita og higayon ang suspitsadong miambak sa sakyanan og daling misibat. Diyan na pahigayon og hot pursuit operation ng Dangkagan PNP. Ang suspect nisulod sa usa ka panimalay dito sa Purok 1B Poblacion Dangkagan og nang hostage sa babaeng mabdos. Gitiuna niyang biktima og mahait ka hinagiban. Giguyod matod pa sa suspitsado ang biktima paingon sa Purok 1C. Samtang gigukod sila sa kapulisan. Samtang gipahigayon ang negosasyon, gitukmod sa suspek ang biktima nga mao'y nakaagat sa kapulisan sa pagsikop sa suspek apan nagmapintas kini. Hinungdan nga nasamdan ang duha ka PNP personnel, lakip na ang suspitsado. Sa ulahi, nasikop ra ang suspek o gitanggong na karon sa detention cell sa Dangkagan Municipal Police Station. Katropa aron abtik ang imong mga mata ug aron dili ka madisgrasya. Tumar kanunay og Vision X Plus capsule. Mao nang nahipos nga balita gikan sa 101.7 XFM Bukidnon para sa nakayusang Pilipino sa Pilipinas, Marico Dino, XFM News.